adlaw, welcome sa akong channel. Karong adlaw kay antay trabaho kay wala ko tadawata sa LGU diri sa Concepcion. Mangita tag sapa nga para maliguan. Kay wa na ligo-ligo isa kasi mana na ni sila. Tag sapa ha. Okay. Diyan mi karon sa Concepcion area kay magtukod lagi unta mig tower pero kay wala man midawata sa LGU dinhi sa Oroquita sa Concepcion. So among buhaton mga ligo sa mi kay wa mi mga ligo mga gikan pa tong isa kasi mana na nga way mga ligo ni ako mga kauban. Standby. Na naglaba pa sa sapa muning sapa-sapa diri sa LGU sa Concepcion. Habog na kaayong area kay pakuran lagi untag tower dire sa Smart pero kay gilisod-lisod man mi og maayo sa kwan LGU. Ngayon mig daghan kay papel mo na standby sa mi isa kasi mana na way ligo nya. Ngita mig sapa para maliguan. Nao si Lunggo itom na kaayog itsura. Mura nagtaong grasa ba nga isa kasi mana pa nang ganin wa galigo. Ngaligo may aning sapa nga gamay diri sa ubos sa Mount Malindang. Wa gi mga balay diri kay diri man mi gipagarahe ni Mayor. Dool aning sapa kay para makaligo daw. Atod nga maghulat mi siya approve sa Mayor nga pwede na magsugod so magsugda na namo ang tower. Ang iyang istorya mga Lunes pa daw mini ato bangon. Dugay-dugay pa kayo so taas pa ang time nga maghulat mi diri. So mo ni dinha itukod ang tower sa punto doon kaso wala palagi signal ni Mayor. Di pa mobilize mi sa Tagawawi sa Gincon. Pag abot diri wala pa rin manegosyate nang kami mo'y naglisod nagpait ning may diri sa Concepcion karon. Kami mo'y nagnegosyate ug mayo sa mga LGU para masugdan ni ilang tower. Sinani gining kinabuhi sa construction. Bisag asa na lang matulog ani mi ani. Og manglaba maligo usay way ligo. Bisag asa na lang matulog ug ulan bisag asa na lang suksok. Kay wa pa man gyud mi ka plaster og tarong nga bang house kay wala pa lagi aprobahin ni Mayor do sa Concepcion ang among permit nga makasugod sa tower. Okay, dagan kayong salamat sa inyong pagtanaw. So, please subscribe, like, and share kay para updated mo sa umaabot pa sa i-upload ay pa na akong mga video. Dagan kayong salamat. Okay. Sa wakas, na-aprobahan na ni Mayor ang ating papilis dito sa Concepcion. Magkakasimula na rin ang trabaho. Napapasok na tayo dun sa may tower para masimula na yung mga trabaho natin. Laging may putok dito ng baril. Gira lagi. Karon gi-approve naman ni Mayor atong mga papel na nagpasugod at balot sa bangko dinhi sa tower sa Concepcion. Ingon nila 5G tower daw ni. So para ni siya gamitan daw sa online klase sa mga bata. Tanaw na to kung say kuana ni manang abangin ninyo kung saan ni siya pagtrabaho. Kay karon nagsugod naman tawo diskabit sa atong tukuran sa atong tower. Mao ni siya dako kay ni siya nga pundasyon no. Palibot. Ya, maayo pud kay ni among operator. Bastado kay mo himong pangago para pud sa mga operator. Tanawan ang among bako, murag na ipuot mukutkot. Okay. Ana. Dako kay bangag pa ingon ni siya dito na
napay usok ana dito na pud tayong spader to ay sa usok ana. Dako kayo. Dagan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Please like and share and subscribe. Kung kayo kalimot pagpindot sa notification bell para updated mo aning gitukod nga tower din sa Concepcion. Kung say yun sa paghimo, dagan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Inautang inyong nagustuhan. Thank you.